ano. Yo mga way kalaki na napunta rin no. So papadlong na punta no. So daghan kita way kalaki oh. Kailan mo na way kalaki? Kailan mo na? Nope. Kailan mo na? No? Nope. So way kalaki. Way kalaki. May lagi lumabot diri. Oh, way kalaki. Way kalaki yo. Oy, lagi what's up mga kalaki na napunta sa tong binyo karon no. So wala na way kalaki na way kalaki na to tong ano. Oh, marna. Tabok na ko. Na nagitantang ko. Laki. Hey! So, kabadlong na punta diri no. So, mutuway kalaki no. Mag-prepare sa diri mao pud pag-abot na mo gyud. Sayo kayo mga alas city pa jud. So, mo to no. Bye-bye. So, mo to mga way kalaki no. Wala mi na-expect na nami kauban mga kurintiman. Ila pa ming gitagaan. So, mga way kalaki no no. Wa pa gani miliho kani way kalaki no pero nakatulong mi no. Ya, ana pag way kalaki oh. Wala kalaki grasya mga way kalaki. Gracia. Nya mga way kalaki. Yan na pud sa impalad bay. Oh, pag nila. Trobay. Ya. Grasya. So mo to mga way kalaki no, grasya gud mi kay ang among area nga gipingwitan, gikurintihan. Way kalaki. Way kalaki way. Laki ya, pero wala no nagdaop no midri way kalaki ra. Sulod ba na eh? Bad kayo. Okay. Good size pa. Good size. 9 inches. 9 inches. Pasok na sa kwan. Pasok na sa sige na ng animal welfare. So mo to mga way kalaki no, grabe grasya sa mong area. Nga mong gisugba, giprito pa. Ni ana uy. Kalaki na daw. So na way kalaki no, pasalamat sa sila no kay tagaan nila ba. Kaya kalaki gyud na. Tagaan kita nila gyud. Salamat sa sila ha. So, di na kailangan magisod-lisod pa, no? Di na kailangan magisod-lisod pa. Laki gyapon. Way kalaki. So, mo to mga way kalaki, no? Siruhan man ta sa tong gipingwitan. At least na gracias kurinti man. So, sila Brian dito na dito, no? Mga way kalaki, no? Parang na dio. So, grabe doot yun ni Kuya gyud. Diri po napita, grabe po growth dito. Way kalaki. Success. So, daghan na gyud lang kuha mga way kalaki no. No? Kami ni way kalaki paabot ng wiglabayan. So mo to mga way kalaki no, wala mi mabuhat. Kaya ang among area diri ilang gikawat. Palit lang siguro mig isda ni sa dagat. Yo mga way kalaki, wag yapon mi kuha. Bye-bye.